website structure. Kani is a vital aspect of your SEO strategy. The structure of your website shows Google which pages of your site are most important. This means you can influence your site structure, which content will rank highest in the search engine. So mahatag og example sa basic nga good nga website structure is inani. Na kay homepage, then kani consider it as kanang itong main menu nimo kanang murag diri kibali ana. So naa kay about, FAQ, mga basic pages no, about, FAQ, products, services of contact. Sulod sa imong products is ang iyang sub niya or iyang child nga mga pages na ay product 1, product 2. Kung daghan kag category sa imong products, for example sa e-commerce, na kay category 1, category 2, then sulod ana mga products. Ano, so tan-aw nimo ang structure niya is limpyo. Hierarchical siya. Wala nagsalaag ang imuhang mga products sa laing pages. Example, kung napo kay services page, make sure nimo nga sulod sa services page ang imuhang services, individual services. So one example nga dili siya good structure is kung sa FAQ, na diri ang imong duha ka products, product 1, product 2. Kana dili mo make sense ang hierarchy sa imuhang structure. Ano, so basic kayo gina-tan-aw gina sa Google ang the way you structure your pages, your website, your categories and products. Coach, mo naman yung gitawag og silo structuring, coach, no? Yes. Ato ra po nang ma-discuss ang silo, pero basically ang silo is by theme nimo, i-categorize nimo ang same nga idea nga mga keywords ano sa website silo. So example dire na kay products dire nen category 1, example kuan na kay sa may e-commerce nga sikat, example sapatos nimo niya ang sulod gyud ana sa imong sapatos nga category is Nike, na kay Adidas. Kung nay masalaag dira nga ibutang ta Makita machine or screwdriver, naguba na imong silo, dili na siya well defined or well categorized ang imuhang kuan, imuhang structure.